Ezekiel 3:18-19, Pastor, unsay pasabot kailangan jud nato isulti ang kamatuoran, no? Para dili ta paninglan. 5 minutes ang nabilin para sa atong mag-end ang program na to. So tinuna igsoon, isulti gid nato aron di ta panilngan sa ilang dugo, no? Kay abi nimo igsoon, mao man na ang atong katungdanan. Kana siya nga pagapunto, ginakutlo gid na ni Apostol Pablo mismo pa sa iyang kapanahunan. Okay? Mo ni ang sulti dinhi sa gitawag nato sa pagsulti ni Apostol Pablo nga matupad niya dinhi atong tanawon kung wala ba ko malimot. Okay? Episo 4 bersikulo 25. Tungod niini hukasan gikan kaninyo ang kabakakan o ang tinuod kinahanglan maoy isulti ninyo sa matag usa ngadto sa iyang silingan. Isulti nimo sa iyang silingan. Ang kamaturan, kaya aron dili ta mapaninglan sa Ginoo, mo bitaw nga nabutang gini ang pangutana, Pastor. Unya kung adunay mga relihiyon nga mag-apostasya gikan sulod sa Seventh-day Adventist, si for example nganlan og kapa, ayon ang gid mo kalain kay basta offshoot og apostasy, magisgot gid si Pastor Bacalaris ana kay aron dili ta mapaninglan usab, no? Na bueno.